Good morning! Today is December 17, 2020 and it's Thursday. So, pwede ako lumabas ng bahay kasi every TTHS lang yung aking FM pass. Kasi dito sa Davao City. Ha? Old? Old? Kaya na may bagong dito. Oo. Kita ka receive. Old FM pass na basta code, yung coding is Thursday, TTHS lang pwede. Anyway, since hindi tayo everyday na nakakalabas ng bahay and hindi naman dili man po advisable nga everyday po ta magwas og balay kung wala jay importante nga lakaw. So mas okay na kung lakaw ka today, schedule nimo today, dapat haruson na lang og lakaw tanan. So daghan kaayo ta og atuan ari ko mostly mga important gyud na like errands, tanan gyud ata importante jud tanan. Yung isa para sa party na ino-organize ko for Davao Mommies. Ay, not just for Davao Mommies, but for Lifestyle Moms PH. And, what else? I'll be giving a plant to one of my sources. And a lot more. Pati pag-grocery, isalin na rin natin for today. So, samahan nyo kami ni Daddy B-Boy. Si Yana ay nasa bahay. Bilin, kay bawal lumabas. Bawal mo gawas ang bata. So, that's it. So, we are about to give a plant to Dr. Francesca. Bili lang ako cellphone. And this plant is alocasia. Salamat, Ma'am, ha! Padulong mi karon sa NCCC Mall Buhangin because we will be having our grocery. Mag-park na lang mi karon, but basically ang buhaton karon sa pag-grocery is we are going to do the 1,000 pesos grocery challenge. Since karon pandemic, unsaon ba nato pag budget sa to ang 1,000 pesos para naa na tay pang Noche Buena. Tapos, magkuha po tag cheese. Kay magkuhaan ko. Mag-carbonara. But I'm looking for the Eden cheese. Yan. Patag isa. Oops, nahulog. Eden cheese. Check na to niya. Kung pila siya. Tapos
Timbang sa natin. Dili pa timbang. Isa lang. Thank you. 190 ang isa ka bugkos na ani, ma'am, no? Ay, kiluhan pa dito? Ah, sige. Giusupod kayo siya nag-grocery dito. Giusupod kayo siya nag-grocery. O sige. Kanya-kanya tag-grocery ron. Salamat, sir. So, $57. Ma, mag-inquire lang ako tagpila tong kaning chicken. 450. Muli siya na. 450. Ay, lahat naman Atanan. naka-free slice naman. Okay, sige. Thank you po, ma'am. Let's also get the bell pepper. And wala shrimp. Guys, ano yung mga nakapack din, guys? So, diba, naanay 100 for 130 pesos na anak kay hingon ani. Spaghetti. Kani siya. Tapos, kini food. Ang naay food keeper. This is worth pila ba niya? 557. 161 ang kuan. Ang kang para sa naay kuan. Naay food keeper. Kani 130. Check na to kung mauban ni. 40. O, mo na siya. Yun na, ani. Bongga na, diba? And dapat sila din. Halos mahuman ako og pamili og mga palitunon diri para sa ako. Kompleto na nako. Actually, duha lamang gud kabuk ako ang gustuhan daon. Moto siya ang ham roll or chicken and shrimp roll. Tapos kaning carbonara. Kaso walay shrimp diri. So kanila sa tong paliton. And then ang katong budget for shrimp, ato alang ilahi, di ba? So bago ko mulinya, guys, kani pakita sana ako daghang kay sale. Nangkig naka-sale diri nga. Pwede gid nato siya mapalit. Kana pag makita tag red tags. Muna siya ang sale. May plus ani na ano siya yung mga package or na siya yung mga combo ba. Okay. Elbow macaroni plus magnolia cheese. Mapod sa taas. Duha ka cheese di ay oh. Nasa na kay tao, guys. As kay linya, guys. Gutom ko sila. Bibiboy sa nagpuli dito o linya. So, magkaon sa kadinhi sa burgers. Buy one, take one daw ni sila. Daro. Cheesy beef burger. So, gi-orderan ako daan ni Daddy. So, taganiha. Sapod ang nag-unaog. Order. Ikaon. Puli lang ni sa linya. So, time to eat. Alcohol na ako. And look at that. Christmas tree.
We are now here sa counter. Bayad na ta. So, diri sa counter nila na ay more glass. Kasi glass. Or acrylic di ay. It's not a glass, but it's acrylic. Of course, para i-protect po ang ilahang mga staff din. So, mura ni. And, mura gid niya nga to ang budget. Gikan sa to ang sir. Gawas po na to itong NCCC card. Mugining nakanindot sa NCCC ka na sila'y green lane. Naapod sila'y mommy lane. Siyempre, for safety. 590. Okay. Okay. Kasi wala ta sa green lane, magamit po gyapon tag eco bag. Because it's our only way to help and to serve our mother nature. So, this one is a large eco bag. It's 13 pesos. Thank you, sir. Ah, nabilin ako. Okay. Thank you. Sir? Mo pangalan? Lucrecia? Lucrecio. Sorry. Lucrecio. Thank you, Sir Lucrecio. We are now back in the car, but alcohol first. This is the hand sanitize. Ganyan nila sa atin. So, ganyan lang. Spray. This one also. Ngit. And include your arms if possible. Yeah. And also, wait lang ha, plaster sa ata. And if possible, kinipod ato ang face shield because na-exposed siya og taman. So that's it. Unya sa balay, I will try nga mag-haul. Gauyog na ang camera. Parang nagauyog na ang camera kay napatong tamo. So wala pa ko camera mount. So, try na to na pangita. Sa tama kapalit o camera mount. But ayan. That's it. Hapit na ni mo human sa mo ang lakaw for today. Naala lang mi one location and we're good to go.